Unsay lang nga gwapa sa Facebook, puti kayo murag artista sa notebook. Pag meet na mo, hala oy lain manang now. Abi nako as de low but di I am camera. Law mingon siya, libre ko ugmaha. Ako sad, abi nako date na jud ba. Pagabot nako, na siya'y kauban lima. Nangutan ako, unsay okasyon, ingon siya, kumain ta. Libre ra dapat, kung walay kwarta, ayaw pagpakimtsak. Nangita kag love, pero murag kaon ako ray bayad. Ikaw ray lamon, libre ra dapat, kung walay kwarta, ayaw pagpakimtsak. Nangita kag love, pero murag kaon ako ray bayad. Ikaw ray lamon. Nag-order siya og chicken duha ka bucket. Ako isa ra ka rice kay tight ang budget. Pag human og kaon ningon siya, siyar lang ko hangtod karon wala pa ni balik. Murag nagabrod na to nakita nako siya sa gawas nagmilti. Nagvideo nagsayaw pagyutsi. Ingnan nako, hoy bayari sa bill. Niingon siya, content ra to, chill. Libre ra dapat, kung walay kwarta ayaw pagpakikchat. Nangita kag love pero murag kaon ako ray bayad. Ikaw ray lamon, libre ra dapat, kung walay kwarta